Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko nga mga balita nga angin yung masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Gitimaan ang ikatulong semana sa Hunyo sa mga panawagan sa hustisya, pagpangandam sa kalamidad, kabalaka sa El Nino, makausaban sa dagan sa nasudnong politika ug kalampusan sa mga Pinoy sa paugnat sa kusog. Two young men entrusted to our care did not return home, and that fact breaks our hearts. No explanation, context, or words can undo that loss. We face this moment with absolute humility, and we ask for your prayers and your forgiveness. Gisugdan ang semana sa pagpauli sa patayng lawas sa Ateneo student athlete nga si Rene Clert Bobet Baterbonia sa iyang yutang natawhan. Miabot sa Panabo City ni adtong Lunes sa buntag ang convoy nga nagdala kang Baterbonia gikan sa Ateneo de Davao University padulong sa iyang lungsod nga Talacogon, Agusan del Sur. Samtang sa unang higayon, niatubang sa publiko ang kadagkuan sa Ateneo de Manila University nga gipanguluhan ni President Father Roberto Yap S.J. Siya nangayo og pasaylo sa mga pamilya ni Baterbonia ug Divine Adili human sa trahedya nga may kutlo sa kinabuhi sa duha ka mga estudyante. Samtang ni anang adlaw, gidawat sab sa Ateneo de Manila University ang resignasyon ni Blue Eagles head coach Tab Baldwin ug team manager Ipok Kiempo. Samtang padayon ang pagbangon sa Mindanao human sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo sa Sarangani sa miaging semana, sumala sa Office of the Civil Defense, miabot na sa 65 ang nakumpirmar nga namatay. 36 ang missing ug milabaw sa 1,400 ang naangol. Samtang 14 ka mga local government units ang nagpabilin ubos sa state of calamity. Tungod niini, misuroy si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa General Santos City ug Sarangani aron susihon ang mga efforts sa recovery ug rehabilitation. Gipangitaan og paagi sa nasudnon ug lokal nga gobyerno ang mas paspas nga pagtabang sa mga pamilyang nabiktima ug pag-ayo sa mga nadaot nga pasilidad. Dinhi sa Sugbo, tulo ka managlahi nga mga sunog ang natala sa Cebu City sulod sa duha ka adlaw, gikan sa gabi sa Lunes ug sayo sa Martes sa buntag. Mikabat sa 18 ka panimalay ang naugdaw sa mga sunog nga miigo sa Kalunasan, Labangon ug Mabolo. Kapin 800,000 ka pesos ang gibanabanang kadaot samtang daghang mga pamilya ang napugos pagbalhin sa temporaryong Pinoy-anan. Obiena, second attempt at 574. Yes, he gets it! Sa paugnat sa kusog, gibuksan ni Filipino pole vault star EJ Obiena ang iyang 2026 outdoor season pinaagi sa silver medal finish sa Düsseldorf, Germany. Naabot ni Obiena ang 5.74 metros nga height. Samtang nagpadayon ang pagkabalaka sa posibleng pagkusog pa sa El Nino. Sa adlawng Martes, gibutyag sa Pag-asa Mactan nga naa na karon sa ikatulong level sa pagmonitor ang nasod tungod sa nagkakusog nga mga timailhan sa mga weather phenomenon. Posibleng magdala kini og dugay nga hulaw, mas init nga panahon, pagkunhod sa produksyon sa agrikultura ug pagnihit sa mga tinubdan sa tubig. Samtang nabantayan sa Regional Alternative Child Care Office o RACO 7 ang nagkadaghan nga mga kaso sa illegal adoption o baby selling online. Gibutyag sa ahensya nga kapin 20 ka Facebook pages ang ilang gimonitor tungod sa giingong pagpakigtransaksyon sa mga bata sa dili hustong paagi. Butang nga ilang gihingusgan karon nga masumpo. May duso sabog petisyon ng BPO Industry Employees Network o BN Cebu alang sa 1,200 pesos nga minimum nga suhulan sa mga BPO o pribadong empleyado. Matod sa grupo, gikinahanglan na ang maong usbaw tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Ni anang si Manahasab gimando sa Sandigan Bayan ang 90 ka adlaw nga preventive suspension ni Senador Jenggoy Estrada tungod sa giatubang niining kaso nga nalambigit sa giingong flood control kickback scheme.
Sa pagbukas sa adlong Miyerkules, masusama sa usa ka action thriller nga pelikula ang kalambuan sa mga hitabo sa Senado. Kalit nga miluwat si Senador Alan Peter Cayetano og pamahayag nga mobiya siya sa posisyon isip Senate President. Human niyang giangkon nga aduna ni igo nga boto ang Gatchalian o majority bloc. Gisundan usab kini sa pagsugod sayo sa buntag sa special nga sesyon sa Senado. Naglaom, apanakugang gihapon ang katawhan dihang mitambong sa espesyal nga sesyon si Senador Joel Villanueva og miapil sa 13 ka boto nga mitudlo kang Sherwin Gatchalian isip bagong Senate President. Gipili sabdayon ang bagong liderato sa Senado ang gilangkuban nila ni Vicente Soto III isip Senate President pro tempore og Mig Zubiri isip Majority Leader. Samtang gitudlo si Senador Erwin Tulfo isip Chairperson sa Blue Ribbon Committee og silang Kiko Pangilinan og Panfilo Lacson isip Vice Chairpersons. Sa iyang unang pakigpung isip Senate President, nanawagan si Gatchalian og panaghiusa sa tanang senador aron matubag ang mga hagit ng giatubang sa nasod lakip na ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton, ang epekto sa linog sa Mindanao ug ang posibleng grabeng El Nino. Dapat doon naman ko special protection from the custodial officers kay senior citizen naman ko. Then, na kita ninyo dito sa hospital nga doon ako'y medical condition. Dinhi sa Sugbo mipukaw og mga pangutana ang giingong paspas nga pagdawat kang Byron Garcia sa usa ka pampublikong tambalanan sa syudad sa Sugbo human sa iyang pagkasikop ni adtong miaging semana. Gibutyag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga dili kini sagad nga mahitabo o masinati sa yano og daghang mga pasyente nga kinahanglan pang maghulat og taas nga oras sa dili pa madawat sa ospital. Samtang gianunsyo ni Baricuatro ang pagpahigayon karong tuiga sa Festival of Festivals isip kabahin sa founding anniversary celebration sa probinsya. Hayan ang tagsa-tagsa ka contingent makadawat og 1 ka milyon ka pesos nga subsidy. Samtang libuan ka mga estudyante ug empleyado sa gobyerno ang miapil sa nationwide simultaneous earthquake drill karong Huwebes. Apil na niini ang mga tunghaan sa syudad sa Sugbo nga nabisita sa MyTV Cebu News Team. Gipahigayon sab ang susama aktibidad sa Cebu Provincial Capital ug Cebu City Hall isip bahin sa pagpalig-on sa disaster preparedness ilabi na human naigo ang Northern Cebu sa makalilisang nga linog sa miaging tuig. 30,000 households. So if estimate ninyo kung individual, 5-member family average times 5 ninyo. Mo na epektado ana. Padayon sabang kabalaka sa posibleng kakulang sa tubig tungod sa El Nino. Gipasidaan sa Metropolitan Cebu Water District nga hangtod 30,000 ka mga konsumidor sa Talisay City ug South District sa Cebu City ang posibleng maapektuhan kung mahubas ang tubig sa Aklupan Facility. Sa pagtungtong sa adlang Huwebes, gikumpirmar sa Environmental Management Bureau 7 nga mipagawa sila og cease and desist order batok sa paggamit sa Cebu City Government sa usa ka bahin sa Pond A sa South Road Properties isip staging area sa basura. Suma sa EMB, wala makakuha og environmental compliance certificate ang kagamhanan sa syudad sa paggamit sa mga lugar isip staging area. Samtang sa nasudnong balita, misugod sab ang pre-trial conference sa impeachment case batok ang Vice President Sara Duterte ning adlaw. Nito nga ang House Prosecution Panel ug ang depensa sa Senado aron han-ayon ang mga issue, ebidensya ug mga dokumento sa umaabot nga hearing sunod buwan. Dinhi sa Sugbo, nagsilbi isip commencement speaker sa Senador Riza Hontiveros sa graduation ceremonies sa Cebu Technological University Tuburan Campus ug Tabualan Extension Campus. Sa international nga balita, nakigtagbo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kang Russian President Vladimir Putin sa Kazan. Kabahin sa gihisgutan sa duha ka leader ang posibleng pagpalawom sa kooperasyon sa trade, agrikultura, enerhiya ug food security. Samtang gisaulog ang 50 ka tuig sa diplomatic relations sa duha ka nasod. Sa sports, nagpadayon ang makasaysayanong kalampusan ni Filipino tennis sensation Alex Ayala. Human niyang gipildi pinaagi sa straight sets ang world number 2 nga si Elena Rybakina sa Berlin Open. Ang maong kalampusan gisundan sab sa kadaugan ni Ayala batok sa world number 8 nga si Elina Svitolina. Pinaagi sa 6-3, 6-4 ug mulaho siya sa semifinals sa Berlin Open. Sa pagsuwat ng balita, target ni Ayala nga pildihon sa world number 8 Linda Noskova aron makasulod sa finals.
Samtang gibutyag ni Senador Risa Hontiveros sa ikaduhang adlaw niya sa Subo nga seryoso niyang gikonsiderar ang pagdagan sa pagkapresidente sa 2028. Apan diingon niya nga ang iyang grupo mopili sa labing angayan og takos nga kandidato alang sa maabot nga piniliay. Sa pagtapos sa semana, miatubang sa media si Byron Garcia aron tubagon ang mga pasangil ug ipasabot ang mga detalye sa iyang pagkadakop og detensyon. Asoy niya nga angay siyang hatagan og espesyal nga proteksyon tungod kay senior citizen siya ug adunay giatubang nga kahimtang sa panlawas. Midangop usab si Garcia sa Commission on Human Rights human na masangil og police maltreatment. Og sa probinsya sa Sugbo, gipasundayag sa 11 ka mga local government units sa 2nd ug 6th district ang ilang turismo, kultura ug mga lokal nga produkto atol sa laing hugna sa Art Cebu exhibit sa Robinson's Galleria Cebu nga mulanat hangtod ning weekend. Mao kadto ang labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran karong semanaha. Kini ang My TV Cebu, The Week That Was.